Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. Ni anasab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Huban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, kagahapon nato manggitibawas ang tema may labot na sa igpapahulay, although daghan pa untang gusto na ito pamasahon ng mga referensya. Pero upat naman to kahugna, mauna nga hindi siderta nga ato yung gitak-op ang maong tema kagahapon. Kay karon aron magpadayon ta sa atong nasugdan na po ni sa miagi pa, no? Nga issue sa atong tulumanon nga naghisgot ta may labot na sa atong eleksyon. Kay nagsingabot naman yun, dool naman yun ang atong eleksyon, no? So Mayo na, no? Abril mandaron, o Abril 2, so Mayo, no? Sunod bulan na ang atong eleksyon. Atong hisgutan ng suliran sa atong eleksyon, kay gabalik-balik naman guni, maurag hapon, kining vote buying, sa paning dili maayong dagway sa atong eleksyon nga bumbahanay o kana bang dautanay og nahimo na gyud ng nabatasan na to og naanda na og murag na normal na gyud basta eleksyon singabot sa eleksyon ingon ana gyud, no? Birahanay o ana ba, no? Dautanay. Walay laing tumuog tuyo, maurag yun nga aron siyempre, no, kuhaon ang maong posisyon, pinaagi sa maong mga pamaagi. O kining atong suliran sa eleksyon, maura manggihapon ni, no, ang hinungdan. Ang hinungdan ini maong nakalimuta sa atong unsa ni, nakalimuta sa mensahe sa Dios kanato nga mga tao.
Timanan biya nato, balik lang tao nato, nga, unsa may hinungdan nga ni, kanaog ang atong Dios. Ang ikaduhang persona ba, si Kristo. Itong Dios nga nagpagkatao, Juan 1:14. Dios nagpagkatao, balikan na to, no? Sa atong basics sa atong pagtuo. Nanaog tong atong Ginoong Jesucristo para magpagkatao aron pagtubos nato nga mga magkasasala. Og aron pod katudloan ta og unsi ang ngayan natong buhaton diri sa Yuda. Na katong diri si Kristo wa man laing iyang gipakita nga ehemplo nato unsaon pagpuyo diri sa kalibutan, mao kanang pagkamatinumanon sa Amahan, pasabot pagkamatinumanon sa Dios. Mao to nanudlo siya dayon. Hindi mo po siya magdugay kay maulag ito halad man siya, oper man siya sa atong mga sala, namatay siya, din nabanhaw, din ibalik nga to sa langit. Pero so pa siya mubalik sa langit, nagtukod siya og simbahan o iglesia nga maoy mo padayon sa iyang tahas o sa iyang kanabang gimbuhaton nga mao ang pagpanudlo sa tingog sa Dios. Bot pasabot hugon siya ang ngayon natong buhaton diri sa kalibutan. Nga mao nga natukod yun ang simbahan o kinigi sa aran niya nga ligon, bot pasabot bisan daghan mga pagsulay magpadayon gining simbahan, no? Bisan daghan mga problema gihapon kay mga tao ra mo po'y gadumala nga parehas nato nga masayop kay misalay pon man yuning tao. Pero wala niya gibuot nga bisag masalay pon kining tao kining nagdumala sa atong simbahan, wala niya gibuot nga mawala ni. Ngano man kay naaman diri ang mga pagtulon-an nga maoy angay nato untang sundon nga kung atong tumanon dili magid unta ta magka-problema dili unta wala magid unta nang dili maayo nga mahitabo ba sama aning sa atong eleksyon. Kay timanigon ang atong simbahan na may mga moral teachings, mga pagtulunan nga maayo sama anang napulo ka sugo. Nga nagtudlo ang atong simbahan nga simbaho na to ang Dios labaw sa nga tanan. Dili ta magbaton o laing Dios gawas kaniya. Dayon atong dili ta mangawat, dili ta manulis. To gitudlo na sa atong simbahan kay mo man naa gipanudlo, no, naapo na sa Biblia. Dayon, for example, dili ta mangawat, dayon dili ta kanang mga liwa o kanang sana kung minyo na ta nga muunong gyud ta, dili ta mangita og lain o kun sa diha ba. O mo nang naas na pulo kasugo, no? Then dili ta mo saksi og bakak batok sa atong isig ka tawo. O mo na ang gitudlo sa atong simbahan, no? Unya, makalimot magudaan yung mga basics sa atong pagtuo nga naman kay usa sa hinungdan ani ang ato pong simbahan mismo dunay mga kanabang sitwasyon nga diin ang tao ganuyon sa usa ka hunahuna o pagbati nga murag dili nato mahimong teacher, dili nato mahimong gabayan ang simbahan tungod pod sa tawhanon pod nato nga pagbati nga usahay himuon nato pong kanabang rason kini pong dili pod maayo nga nahitabo sulod sa atong simbahan. Kay ang atong simbahan ato maninggi panag-ing sa usa ka ospital, no? Kung diha sa ospital, ospital na sa mga masakiton nga pisikal, ang simbahan atong timan-an ospital po na sa mga makasasala, di ba? Hospital of Sinners mo na itong simbahan. Dili na ingon nga mingong galing simbahan nga puros tarong na sulod diha. Ang hulagway ana for example sa 12 ka apostol dili man gyud tanan kanabang hapsay o maayo gyud ang ilang example kinaam gali ga Judas. Si Kristo na ang nagpili ni Judas pero nakasa ni sipyat, no, nahimong maluibon, no, si Pedro nga iyang gitahasan nga mahimong tinugyanan si Yahweh saging harian sa langit nga nagpasabot sa pagka prime minister o kanang pagka leader. Pero si Pedro kay iya man gilimod, gilimod si Kristo katong namatay ba si Kristo ba nga gidakop o katong gidakop si Kristo katong wa pa gyud siya mamatay o mao to gipaatubang sa gobernador o inana kay sintensyaan lagi kamatayon
O naman to higayon dito nga katong si Pedro, tuwa dito sa dool, nagtanaw kung sa'y mahitabo. Nakitaan siya atong usa dito, nga nakakita niya nga nag-uban-uban ni sa atong Ginoo, ni Jesus. Ngayon siya kalaok, di ba kauban man mo ana? Nibalibad si Pedro, iyang gilimod, kay hadlok man po siya i-appeal pud patay. O ina na ba, doon ay mga kakulangon, mga sakop sa simbahan na. O muna mo paluya po na to nga dili na to ba himoong teacher, dili na to himoong moral teacher o mugiya ang simbahan tungod po anang dili maayo nga makita na to simbahan, no? Murag malumsan ba ang mga pagtulunan tungod lang ana pong dili maayo sulod po sa atong simbahan. Mo bitaw ato pong giawhag pod ang atong atong mga kaparian o kanang na lumilihok simbahan nga mag-ayo pod unta parang madasig po ng mga sakop so pagtuman jud sa angay jud natong buhaton kay kasagaran pod nato no labi na mga dili pahamtong sa pagtuo himuon man pong kana bang inspiration ang mga leader di simbahan. So kung dili pod maayo ang mga leader di sulod simbahan, so mura po sila dili po sila mag-ayo, di ba? Mauna nga ang mga pagtulon anunta sa simbahan nga maayo dili na lang masunod. Ngano man kay dili man sila inspire, dili man sila ma-inspire, no? Kay kasagaran nato kinaiyam man gyud nato mga sakop, mga parokyano nga gusto gyud ta ma-inspire. Nya ma-inspire ta kung ang atong mga leader sa atong simbahan maayo, di ba? Pero atong hinumduman pod pananglit ko ang atong leader sa atong simbahan dili maayo, dili po na moy hinuon atong rason nga dili po ta mag-ayo, no? Pras bitaw na may panultihon nga pras anang na kuan ko kanang nagali na i-bandal gali na, no? Gimuon pagali nang i-streamer pagali nang uban. Kana bang be honest. Be honest. Even nga ang uban ko no dishonest. Bisan pag ikaw ray honest diha, pareho na gyud na, no? Dili nimo himuon nga dili gali sila matinud-anon, dili gali sila honest. Muawat lang pud ko nila. O ana ba? Dili, no? Kay kung naay usa o duha ta nga kuan nga magtarong gyud, dili gyud ta mo awat anang dili mao, nga may panahon nga muawat kita mo'y awaton. Hinumduman biya nato nga ang atong pagkakristohanon kuan kining dapat kita mo influensya unsa na mga pagtulunan sa atong simbahan kinahanglan ato ginang puy-an bahala ang uban wala nga naman kay kinahanglan yun na kay og kita dili pod mo himo ana wala na gyud example, di ba? So parehas ani ron problema na to sa eleksyon. Nga naman nga, naamang gihapon ng dautanay. Kanang, uban, magbutang-butang pagali. Ang mayo siguro nga, unsa may atong kuan, rason nga nung mo, kuanta, mga gusto ta mga tungdanan des gobyerno. Wa man jud laing tumong aron magkaalagad ta. Makapangalagad ta. Nya mo man po ni no nahinumdum ko ni Saint Henry na pod katong emperador nga nahimong santos. No ang iya ingon siya nga temporal power was given by God for the good of the people. Mo na atong timan-an unta no sa atong mga politiko kanang gusto mo hupot og mga pangutungdanan gitugot na sa Dios nato no nga mabatunan nato ng temporal power no kun kanang atong mga pangutungdanan ba sa gobyerno. Gituyo na para sa kaayuhan sa katawhan. Unya kanang kaayuhan sa katawhan, apil na ng ang mga tao dad-o na to sa pagka masinulundon sa Dios, di ba? Unya pananglit sa taka-politiko daghang tagkwarta dayon atong anaron ang mga tao og usa ka eleksyon nga dili maayo para sa nang vote buying. So dili na pag hatag og kaayuhan sa katawhan. Ngano man? Paghatag nag-example hinoon, pagnudnud hinoon sa mga tao nga maimpirno. Pagdaot sa ilang kalag. Di ba? Okay, ang simbahan, higpit mangyugayo. Higpit mangyugayo. Nga, nagdilian ang vote buying. Bisan atong mga kaparian, dili po sila limpyo tanan na apoy
mga apan sila personally, pero kung maghisgot og pagtulunan, limpyo na tanan. Tanawa ra gud, no? Ako, dalon mo nako gyud sa pagtulunan. Ako mong dasigon, mga Katoliko, bisan dili Katoliko, dasigon mo nako sa pagtuman gyud sa mga pagtulunan simbahan. Ayaw ninyo lumsi ang pagtulunan, gumikan lang sa dili maayo pod sa naa diha sulod simbahan. No, timan ibya nga ang atong simbahan, Hospital of Sinners. Dili na ingon nga Museum of Saints. Dili lonlon mga santos, mga tarong ng sulod simbahan at present. Okay, wala pa man mabalik si Kristo aron lainon tong dautan og maayo, gantihan tong maayo, silutan tong dautan, wala pa man. So naa pa man taron sa mga trials. Mo bitaw gi tawag ning atong simbahan ron diri sa yuta. Gitawag og diha sa katekism gitawag og militant church. Nganong militant kay struggle pa ta. Nganong mo struggle man ta kay daghang mga tentasyon. Usa na kana mga vote buying, no? So militant ang church diri. Manglimbasog ta nga atog yung dumilian ng mga tentasyon, no? Unya katong simbahan pod nga tuwa na sa langit but pasabot mga santos mo toy gitawag triumphant church. Dito anay problema dito kay wa na may binuang dito. Unya, kana pong nas purgatorio mo na gitawag na to the church suffering. Okay, di pa man sila maadtos langit, no? Linisan pa man sila kay duna pa may mansa, no, sa tema na to sa purgatorio ato nya po nang hisgutan, no. Unya diri sa yuta mo ni church militant. Nga naman struggle ta. Baling struggle ato kay daghang kay mga tentasyon labi nagnaatas kawadon, matintal gyud ta og baligya sa atong buto, di ba? Matamaan din ta ang mark of the beast diha sa Revelation 13. Nga gihisgot diha og ekonomiya, panginabuhi, no, kanang giterminuhan og mga simbolo nga mga pulo nga wala kuno makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong duna ni adtong patik. Katong patik dito ang simbolo numero ang gigamit 666 nya, katong numero nga 666 simbolos kadautan o kanang mga impurities, dili maayo ba? Nya giingon dito dili kuno ka makapamalit o makapamaligya bot pasabot ang diretso na nga pagsabot, dili kuno ta mabuhi, dili kuno ta makakuha og panginabuhian kung wala ta atong marka bot pasabot dili ta mohimo og dautan, no, para sa nang vote buying nga anong baligya man nato atong boto para makakwarta ta o panginabuhian. Amon na example sa mark of the beast nga kanabang mabuhat tag dautan para lang mabuhi o makakwarta. O matamaan taan ng 666. Kaya kanang 666 diya, simbolo raman na. Simbolo sa imperfections, mga kadautan. So, kanang vote buying, ang duha igo ana, no, kung politiko ka mo, pahimuslan nimo ang kanang kahuyangon sa mga tao, o igo ka anang kuan, kanang mark of the beast. Pahimuslan nimo ang kahuyangon sa mga tao, tungod sa imong kwarta, aron lang pagsiguro sa imong kadaugan sa eleksyon, delikado na, mark of the beast na, no? Ikaw mo hinahimong instrumento sa demonyo nga markahan og mga tao og 666, simbolo na ha. Sa may pasabot markahan og 666, no? Kanang 666 lagi nagsimbolos kadautan. Then sa unahan nga mga bersikulo ana giingon nga kining yawa mo patik ni. Kining mananap nga pintas ko na mo patik diya sa tuong kamot og agtang nya kanang tuong kamot diha o kanang agtang diha nagpasabot og pagsugot o kanang decision making ba, di ba, kay ang agtang god naman na sa ulo nya naman diha ang decision making. Then kana pong tuong kamot nagsimbolo na siya og action buhat na but pasabot ang pagpatik sa mananap nga mapintas mao na mga tentasyon, no? Tentasyon sa pagbuhat og dautan. Dayon ang musanong mo man ang atong ulo o naman diha ang agtang. So but pasabot kung musanong tas tentasyon, but pasabot na patikan ang atong agtang, no? Dayon og atong buhaton but pasabot napatikan pod atong tuong kamot. Mao man na kay kanang tuong kamot nagsimbolo man na og buhat, action kay naman diha ang kusog. So, mao na ang pagpatik sa mananap nga mapintas. Actually, ang yawa man yun may source anang kadautan. Pero himuon na po niyang instrumento ang tao pag himo ana pag-execute anang kadautan. Pero as good nga, ang Diyos mo ay source sa mga maayong pagtulunan. Ang simbahan mo po iyang himong
kasangkapan sa pagpanudlo ang mga pagtulunan sa Dios, di ba? Ingon si Kristo diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo akong simbahan sa marang naminaw nako, ang wala minaw ninyo subminaw nako. O niya kining yawa pod gamiton po niya tao pod pag-execute sa iyang mga tentasyon. O mo na tintal na yun kay naamay politiko nga mo palit og boto. Na but pasabot ron ikaw rong nakas kawadon, no? Nakas kawadon matintal man gyud kag ibaligya nimo imong boto. O gibaligya nimo imong boto but pasabot na tatakan kag 666 but pasabot nakahimo kag daotan gumikan sa imong panginabuhi. Nga ana ba nga nanginabuhi ka pero dili sa maayo nga paagi kundi sa pagbuhat og dili maayo. But pasabot na napatikan ta sa mananap. Na nakadawat tag mark of the beast. Niya, mao lagi, no? Atong subliyon, no? Temporal power was given by God for the good of the people. Wala gyud good of the people, ana. No? Kung atong ganuyon ang mga tao sa pagbuhat og dili maayo. Para lang masiguro nato atong kadaugan sa eleksyon. Di wa gyud kaayuhang mahitabo, ana. Ngano man, kay atong gianad ang tao sa pagbuhat og dili mao. Nga unta, ang politiko dapat after siya, ang politiko dapat magunahon na sa kaayuhan sa tao. Unya ang kaayuhan sa tao dili lunlon kanang para mabuhi ang lawas. Mahimsog ang lawas. Una siya kalag nga dapat amumahon pod. Mo nang nga dili siya but pasabot dili nato dado ng tao sa pagbuhat og daotan nga naman para mahimsog pod iyang kalag. Mo nay tinuod nga politiko. So kun ang politiko after sa kanang panglawas, mo na nga aron makakwarta po ning tawhana, palito na ko na iyang boto, granting, nakatabang tong kwarta niya. Pero para na to siyang lawas, how about sa iyang kalag? Saan paghahimsog siyang kalag nga iyang gibaligya iyang boto? Nga, kanang eleksyon, sagrado man na. So ang atong boto po sagrado. Yan naon sa nawa naman sa kuan, sa dili mao naman. Unya, timan-an biya nato nga ang proseso biya timan-an nato katubang hanay nga dili magkarimao ang buhat sa tao kung dili magsubay sa hanay. Unsa man but pasabot? No, for example, kanang lawas sa tao. Dapat ang mudikta unsay buhaton sa lawas ang konsensya. Ang konsensya naman na sa ulo, di ba? Kaya ang konsensya kahibalo mo na unsay dili maayo, unsay daot, unsay maayo. Di ba? So, ang lawas unsay ibuhaton sa lawas kinahanglan iagad sa konsensya. Na, klaro man gyud na sa konsensya nga kanang buot-bahing dili maayo. Nakaron og dili konsensya mo'y sundon, kitang mga tao atong ibaligya atong boto kay unsa may giapas na to katong gusto ras tong lawas makakwarta ta wala na to huna-huna ang natay kalag. So ang ato ng tawhanong pagbati mo atong gipadikta sa unsay buhato na to. Ang konsensya wala gitabunan. Ayaw ka konsensya kay di ko kakwarta nimo. Ana man sipya ta na. Ang konsensya dapat mo gimudikta unsay buhaton sa lawas. Dili kay ang lawas may magbuot og buot gan ng lawas gali, di gyud magkarimao pras gud anang problema nato sa addiction. Ngano man na kay ang giagad mao man ang pangmati man, ang emosyon man lami ni kay mahay ta ani. Lami. Ang konsensya dili mo'y pa desisyonon. Unsa may mahitabo? Maadik gyud. Problema pa ginikanan, problema pa sa katilingban, problema. Problema pa kay samot ka ang kuan, problema atong gobyerno og saon ta. Samot kay dugangan pag sana pundo di as prisuhan pod kay lang-alang di pud pagkaon ng mga priso. So inana dili gyud maayo bang sangputan kung ang konsensya dili mo itumanon. Inana pod sa politiko. Konsensya, konsensya ninyo mo'y inyong yung gamiton. Ayaw ninyo gunahon na ang mga tao lawas lang, wala sila'y kalag.
dapat himsog ilang lawas og kalag pod para nga inig atubang nila sa Ginoo maayo pod, di ba? So mo lagi na kita mga tao pod kuan ta no? Bantay ta kay mark of the beast lagi ng kuan. Kanabang naabay kanabang pagkakataon nga makakwarta ta pero dili maayo. Mark of the beast na kay tentasyon man na. Di ba na katong gibasa nako sa miagi katong pinadayag 13 nga ang pagpatik sa mananap ng mapintas kanang pagpatik kuno niya sa 666 simbolo na dili na literal nga numero gyud ipatik simbong agtang. Ang pagpatik sa mananap ng mapintas buot pasabot ana kanang mga tentasyon. Nya kanang buot baying tentasyon man na. Unya giingon diha walay makapamalit o makapamaligya gawas yadtong mapatikan ka. Buot pasabot dili kuno ka makakuha og panginabuhian kung dili ka magpatintal. Mo mahibot pasabot anang pinariyag 13. So kung magpatintal ta buot pasabot napatikan ta sa agtang ug napatikan ta sa tuong kamot. Buot kanang pagpatik gud sa agtang kanang nas pinariyag 13 pagsanong na sa tentasyon. Unya ang musanong naman sa agtang naman sa ulo. Dayon kung buhaton na nato ang tentasyon, buot pasabot na patikan atong tuong kamot. Di ba nanas pinadiyag 13? Kay kanang tuong kamot, nagsimbolo man na og buhat, action. So kung magpatintal kita, atog yung mabaligya ang atong boto, buot pasabot, napatikan ta sa mark of the beast. Ano man, nabuhit o ta, nakakuha noon tag kwarta, nakatabang sa atong panginabuhi, pero sa dili maayong paagi. Mark of the beast na mga tinahod nga digpaminaw. So mao na dayon sa karon no pananglit no ang akong gusto kong makigistorya ninyo pinaagi aning programa no kamong mga gusto mo kabot og pangatungdanan sa gobyerno. Ayo gunahuna, ayo na to gunahuna unsa man konsensya o ato rang kuan, ato rang kaugalingon. Kay kung kaugalingon ra atong hunahunaon ang atong matintal man gyud pud ta nga ang panginabuhi diri ra sa kalibutan. Kanang kinahanglan, powerful ko, dato ko, ni akong negosyo, mulambo og ayo. Dili na nang kurang kalagula. Ulay Ginoo siguro. Wa natanas pasing dadon tong mga tao sa way Ginoo, no? Dili. So, konsensya na to magtudlo na to ugon sa angay buhaton. Ngano man di ta kadaog? Ano man di ta kadaog pero gituman na to ang angay natong buhaton. Okay, mo man na atong responsibilidad diri sa kalibutan. Dili man na ingon nga kinahanglan unsay atong plano kinahanglan matuman gyud. Unsay giingon ni Mother Teresa? Ingon si Mother Teresa gali nindot ka ito ang example sa mga pulong nga iyang gigamit. Ingon siya nga wala kuno ta gi-require, wala kuno ta kana bang gipugos sa Ginoo nga og unsay atong plano kinahanglan matuman gyud. Kana bang success? Ang ato ako no, maora ang pagbuhat sa atong the best. Buto sa butog, unsay angay natong buhaton, ato gyud ang buhaton. Mo succeed man ta, matuman man na o dili, dili na kuan, dili ta paninglan sa Ginoo ana. Ang paninglan nata sa Ginoo kung naningkamot mo ta sa pagbuhat og maayo. Matuman man o dili na ato kay iya man as Ginoo. Ang Ginoo may mugrant ana nga matuman na imong gipangayo. Dili. Kabubuton man ka sa Dios, di maamahan namo na ka sa langit pagdaygon imong ngalan matuman ang imong pagbuot. So, kung doon natin pangayoon sa Ginoo o kung si atong mga plano, pangayoon na to. Pero dili nga nato siguradoon nga maingon ka nga og dili na matuman, mag-uol ka, dili. Ang ato maningkamot lang ta. But pasabot kung dili ta kadaog sa eleksyon, dili mo grant ang Ginoo. Ang importante nga gituman na to ang mga pamaagi nga maayo sa eleksyon. So win or lose, tumano na to ang angin natong buhaton diha sa atong eleksyon. Dili kay mo himo tag mga dili mao diha sa eleksyon, no? Dili na to anaron ang mga tawo ana kay dili gyud na mao, no? Ato ning ipadayon sa Lunes mga Monday, no? Sa kay ugma tinuhuan man atong topic no kay Domingo 2:30. So mao na nga ato ning ipadayon sa Lunes no.
Alas 6:30 sa gabi. Kay ugma tinuhuan man ang atong topic human sa sangka kanang alas 2:30 no, sa hapon. Okay, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kidagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, binagi sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, ubanas mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod. Okay, hangtod sunod higayon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.